ang pamaagi sa pagtuki sa Biblia. Ato nang naisgutan ang tulo ka mga puntos mahitungod sa Biblia. Ang una mao, ang Biblia isip usa ka libro nga gilangkuban sa nakalanglaing mga libro. Ang ikaduha mao, ang Biblia usa ka kasulatan mahitungod sa kasinatian sa pagtuo o balaang tradisyon sa katilingban nga gisulat sa mga balaang magsusulat o tungod dining maong kasulatan na preserbar o naampingan kining maong kasinatian o tradisyon alang sa makatawhan sa tanang panahon. Ang ikatulo mao, ang Biblia gilangkuban sa daan og Bag-ong Testamento, kini nagahisgot sa kasabutan tali sa Dios og sa tao, kini nag-asoy sa kamatinud-anon sa Dios sa iyang saad og sa kamaluibon sa Israel sa maong saad. Nag-asoy usab kini sa kasaysayan sa gugma sa Ginoo ngayang gipadayag sa hingpit diha kang Kristo, gitubag kini ni Kristo pinaagi sa iyang pagkatao. Pinaagi nining tulo ka mga puntos ato karon tan-awon ang mga naglanlaing pamaagi sa pagtan-aw sa Biblia. Tulo ka mga puntos ang atong paghisgutan nining pamaagi sa pagtuki sa Biblia. Una, ang pagbasa sa Biblia isip usa ka libro. Ikaduha, ang pag-inambitay sa Biblia og pagtukod og katilingban. Ikatulo, ang pagsabot sa kinabuhi pinasubay sa Biblia. Una, ang pagbasa sa Biblia isip usa ka libro. Tungod kay ang Biblia usaman ka libro, unsay kagamitan niini. Kini gimugna aron basahon sama nga ang pagkaon pagakanon, apan unsang matanga sa pagbasa ang gikinahanglan. Ang tubag niini mag-agad sa matang sa pagkalibro sa Biblia. Busa ang sunod nga pangutana mao, unsang matanga ang pagkalibro ang Biblia ug unsaon nato kini pagbasa. Ang nagkalaing-laing libro nasulat alang sa naglanlaing mga hinungdan, ug ang matang sa pagbasa niini nag-agad sa unsang matang sa libro ang atong gibasa. Nakabasa kita og libro nga nagahatag og mga informasyon o kasayuran. Libro nga pagatun-an sama sa mga textbooks. Aron ato kini silang masabtan, ato kining basahon sa inayhinay, usahay atong butangan og mga timaan ang mga bahin nga mahinungdanon o kaha ato kining himuan og outline aron makatabang kini sa atong pagtuon. Unya balik-balikon sa pagbasa hangtod nga masabtan og masaulo nato ang unod niini. Aduna say mga libro sama sa mga nobela. Ang atong pagbasa niini lahi kay sa pagbasa sa ubang libro. Aduna say libro nga gisulat aron paggiya kanato sa pagluto og uban pang mga praktikal nga buluhaton. Ang tumong sa libro sa pagpangluto makab-ot nato kon atong masulayan ang mga recipe nga naa sa maong libro. Unsang matanga sa pagkalibro ang Biblia? Unsay mga angay nga mga kinaiya ang atong batunan sa pagbasa nato niini? Usa kayanong pamahayag bahin sa Biblia mao kining mosunod. Ang Biblia pulong sa Dios diha sa pinulungan sa tao alang kanato og sa atong kaluwasan. Ato karong tukion sa hinay-hinay kining maong pamahayag mahitungod sa Biblia. Una, ang Biblia pulong sa Dios. Ang Dios gayud ang nakigsulti kanato sa panahon nga mobasa kita sa Biblia. Tungod niini, atong pag-aablihan ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Maminaw kita kaniya nga puno sa pagtahod og andam sa pagdawat og pagsunod sa iya mga mensahe. Kining kinaiya sa pagkaabli sa pagpaminaw atong gitawag nga pag-ampo. Mainampuon ang atong pagbasa sa Biblia. Ang kinaiya sa pagbasa sa Biblia mahimong sumadahon sa pag-ampo ni Samuel. Sulti Ginoo ang imong sulugoon na minaw. Unang Samuel Kapitulo 3, versikulo 10. Ikaduha, ang Biblia pulong sa Dios diha sa pinulungan sa tao. Kini gisulat diha sa pinulungan sa tao nga mipuyo sa naglanlaing panahon nga lahi og kultura kaysa ato o nga adunay naglanlaing dagan sa panghuna-una o sa pakigsulti. Mo'y hinungdan nga dili tanan nga nisulat sa Biblia sayon sabton. Aron atong masabtan ang gintang sa panahon o kultura, gikinahanglan nato ang pagtuon. Maayo nga atong masayran ang mga panghitabo sa mga nangaging mga panahon, din kinintag sa tagsa ka mga libro gisulat.
Kinahanglan usab nga atong mahibaw-an ang mga nagkalainlaing matang o paagi sa pagsulat nga ginamit. Ikatulo, alang kanato o sa atong kaluwasan. Bisan tuod kung ang Biblia gisulat sa dugay ng panahon, gikan sa 1,000 ka tuig sa wala pa si Kristo ngadto sa tuig 125 sa panahon sa atong Ginoo, gisulat kini alang sa tanang panahon. Gisulat usab kini alang kanato ug alang sa atong kaluwasan. Mao kini ang gipadayag sa balaang kasulatan. Atong basahon ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, kapitulo 15, bersikulo 4. Ang tanang nahisulat sa balaang kasulatan gisulat aron sa pagtudlo kanato, aron nga aduna kitay paglaom pinagi sa pagpailob og pagdasig nga gihatag kanato sa balaang kasulatan. Roma kapitulo 15 bersikulo 4. Diha sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 39 atong mabasa. Inyong gitun-an ang kasulatan tun kay nagatuo kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo kinabuhing dayon. O kini mismong kasulatan nagsulti bahin kanako. Sa unang paagi nga ang atong pagbasa, pagampo o pagtuon sa Biblia, makadala kanato ngadto sa kaluwasan o sa kinabuhing dayon. Kini mahimo lamang kung atong buhaton og puy-an ang mensahe sa Dios nga atong makaplagan diha siyang pulong sa Biblia. Tungod niini, ang Biblia usa ka libro nga iyang gamiton sa pagampo, pagatunan usab kini og labaw sa tanan pagapuy-an. Himuon nato kini nga atong unang libro sa pagampo, sama sa pahimangno kanato ni kanhing Papa Paulo VI. Og tungod kay ang Biblia angay man nga pagapuy-an, ato usab kining matawag nga libro sa atong kinabuhi. Ang basahon nga nagahatag og kahayag og giya sa atong kinabuhi dinhi nining kalibutan aron makab-ot nato ang kinabuhing dayon. Atong hisgutan ang pag-inambitay sa Biblia og pagmugna og katilingban. Sa ato nang nahibaw-an, ang Biblia sinulat sa mga balaang magsusulat. Gisulat nila ang kasinatian sa pagtuo og ang tradisyon sa ilang katilingban. Tungod nini, hangtod karon kining ilang gipanulat, nagpabiling mga sinulat alang sa tanang katawhan sa tanang panahon. Gikan sa sinugdan ang Biblia, dili lamang libro sa pipila ka mga tao o libro lamang sa mga balaang magsusulat, kung dili kini libro o basahon sa usa ka katilingban nga mao ang katawhan sa Israel o sa simbahan. Mao'y hinungdan nga mas masabtan ang Biblia sa katilingban. Kinaiya si Biblia ang tumong sa pagmugna o usa ka Kristohanong katilingban, ato karong paminawon ang gisulti ni San Juan bahin ini diha sa kapitulo siyang unang sulat. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong sa kinabuhi, nga naa sa sinugdan, amo kining nadungog og among nakita pinaagi sa among mga mata. Oo, nakita namo kini og nahika pinaagi sa among mga kamot. Sa pagkahimo nining kinabuhia nga makita, amo kining nakita. Mao nga amo kining masulti og masuginlan kamo mahitungod sa kinabuhing dayon nga anaa sa uban sa amahan nga gipadayag nganhi kanato. Unsa ang among nadungog og nakita, amo usab kining gipahibalo nganha kaninyo aron makaambit kamo kanamo sa panag-uban sa iyang anak si Jesu-Kristo. Amo kining gisulat aron nga ang atong kalipay mahingpit. 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Karong panahon na sa tibok kalibutan, ilabi na sa mga Katoliko, nagkadaghan ang pag-inabitay sa Biblia sa gagmayng grupo. Napanid-an nga ang makanunayong pag-inabitay sa Biblia, nagpadala sa mga tao ngadto sa pagkasuod sa usag-usa o nagdani kanila ngadto sa dugang kaikag sa pag-apil o pagsalmot sa kalihukan sa simbahan, diha sa liturhiya o mga sakramento. Sa makasinatian sa kadaghanan, ang Biblia, dili lamang usa ka libro sa katilingban, din kini nagagikan, apan usa kini ka libro nga ang tumong mao ang pagmugna og katilingban. Hisgutan usab nato karon ang paghubit sa kinabuhi diha sa kahayag sa Biblia. Ato nasgutan nga ang Biblia gilangkuban sa daan og bag-o nga testamento. Din ang unod niini mao ang sugilanon sa kasabutan sa Dios uban sa tao. Ang Biblia isip sugilanon sa kasabutan, naghubit usab sa atong sugilanon. Tun kay diha kang Jesu-Kristo, kita nahimo mga katawhan sa Dios,
mga sakop sa bag-o ug way katapusang kasabutan. Ang Biblia mao'y sugilanon sa gugma sa Dios sa nangaging mga panahon, karon og sumaabot. Ang tumong niini mao nga maabli ang atong mga mata ngadto sa Dios, kinsa naglihok kanato dinhi o karon sa tagsa-tagsa kanato mayngon man sa katilingban. Ang Diyos sa kasabutan nga naglihok sa mga nangaging panahon, mausab ang Diyos nga nagalihok kanato karon sa mga panghitabo sa atong inadlaw-adlaw panginabuhi o sa kasaysayan sa atong panahon karon. Tungod niini, makiyon kita sa pagbasa sa Biblia. Ang atong tuyo dili lamang ang paghubit sa usa ka libro, kundi ang paghubit sa kinabuhi. Sa pagbasa sa Biblia, isip mga Kristiyanos, kinahanglan nga atong ilambigit ang sugilanon sa Biblia. Ilabi na ang sugilanon ni Jesucristo ngadto sa atong kinabuhi. Ang kahimtang sa atong kinabuhi karon, atong ihilambigit og pangitaan og kahulugan diha sa sugilanon sa kaluwasan sa katawhan. Diha sa cross ni Jesucristo, gikinahanglan nga atong madugtong ang istorya sa Biblia og ang kasaysayan sa atong kahimtang karon. Sa atong pagbasa sa Biblia, atong makaplagan ang gugma sa Ginoo ug ang iyang pagkamaunungon kanato diha sa atong kahimtang og sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Makatabang usab kini kanato sa pagkaplag sa mga pamaagi, din matubag nato ang gugma sa Ginoo diha sa mga hagit sa atong kinabuhi. Karon atong sumadahon ang mga nagkalainlaing pamaagi sa paglantaw sa Biblia. Una, ang Biblia usa ka espesyal nga libro. Kini pulong sa Ginoo diha sa pinulungan sa tao alang kanato og sa atong kaluwasan. Busag gikinahanglan nato ang usa ka malampuon nga diwa sa atong pagsinati niini. Gikinahanglan usab ang madasigong pagtuo niini og labaw sa tanan nga andam gad kita sa pagpuyo sa mensahe nga ihatag kanato sa Ginoo. Sa laktod nga pagkasulti, ang Biblia matawag nga basahon sa atong pag-ampo o basahon usab sa atong kinabuhi. Ikaduha, tungod kay ang Biblia libro man sa katawhan, sa usa ka katilingban, kini libro alang sa tanan. Sa atong pagbasa sa Biblia, diha sa katilingban, sa atong pagpaambit niini diha sa gagmayng grupo, nagsinaaray kita sa usag-usa og atong gilig-on ang atong katilingban, isip katilingban uban samahan og sa anak. Ikatulo, ang Biblia dili basahon sa mga nangagi lamang. Aduna usab kini kalambigitan sa atong kasaysayan karon og sa atong inadlaw-adlaw nga panginabuhi. Makaplagan nato ang way utlan ng gugma sa Dios dinhi og karon uban kanato. Makaplagan usab nato kung unsaon nato pagtubag kini iyang gugma diha sa atong konkretong kahimtang og kinabuhi.